Alright, so live treatamente din sa Mandawi City. Ini nga North Reclamation Area. Unahan na gid no sa dako usab nga hotel o atubangan din sa maong dako usab nung korporasyon sa construction machineries. O ingon man ana ino ng ato ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team nga ni-responde ni ining maong usa ka aksidente nga pagkalimbuwad ni ining maong usa ka auto usab mga kabombo nabalitok kini og nawad-an no og kontrola ang maong driver dinis mismo sa North Reclamation. Hinoon ang dagan sa atong trapiko no, wala hinoon kini nakamugna og traffic since sayo pa man kay sa buntag alas 5 kini sa pasado no nga na-report og nalimbuwad ang kining maong auto. So usa ka puti nga auto mga kabumbo, Ford no. Noon wala ra na unsa no ang maong driver usab ni ini apan mao lagi na gikabutyag niya nga nakatog siya ana mga igayon na buntag na siya no. Makita na to nga ang mga gamiton sa maong lalaki nga adunay pangidaron nga 20 anyos kapin ng katag gumikan sa pagkalimbuwat niini ang ligid wa na may surat ang mags mga kabombo no na piting pagkaguba gid mga kabombo og ang tubangan usab niini. Adunay plate number nga GAR 2731 ang kining maong auto. Nagwat na lang ato ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi ining M11 dali sila nakaresponde o nagtatabang no sa maong driver. Ang driver nihangi lang una nga mukaon sa siya dinhi sa maong dool no sa fast food chain o ang ato ang carrier no sa maong sakyanan birahon na kining maong auto mga kabumbo. So ilan na yung pagkatanaon kung unsaon nila no pag bira ning maong auto mga kabumbo manamanig investigasyon mamanig imbestiga mga kabumbo. Ilaning birahon siguro mga kabombo o niya isakay sa maong Mandawi City team mga kabombo din sa usa ka carrier. Manato asik mga kabombo no mga parts gipang kuha no sa usa ka mga traffic enforcement unit. Dalang ato sa usa ka carrier ni ining mobira no sa maong auto kay posible nga di na nim kadagan guba kayo ang atubangan ang ligid usab nangablat ang duha ka ligid niini sa atubangan grabe pagka damage usab mga kabumbo no. Ang atong suwayan no og interview ang maong driver kung ano na unsa kining maong pagkabuwas sa mga kabumbo.